Guys, welcome back ulit sa akin channel. Ang gagawin nating video ngayon, ito, titingnan natin itong ginagawa nila experiment manggagamot. Panoorin natin guys. Kami sakit kita. Ayo, asa ako nagulong diri. Balik sa mga kapan. To. Ay, wara. Okay. Pila lang, kaya ang ingon naman nila magpila lang. Kamu sa una, sir. Nagulong ko. Unsay sakit na to? Kanang imong kamot, karag kayo? Karag lagi kayo na. Naon sa na? Tingala gani ko ani. Dagay tambalan. Mao ni siya. Kita ni mo ni. Oo. Liso ni. Oo. Itrapo na ko si imong kamot niya. Kung di pa mo ayo. Wala man Japon noy. Wait lang. Wala ko na man. Wala man Japon noy. Pala Japon. Wala man Japon noy. Pala Japon. Alalay. Wato kong kwan. Isang ko noy. Basta. Kundi pa maayo na. Isaon na ni mo na noy. Ganaon ni Roy. Masakit to na. Kini. Be. Uy. Ha? Kina noy. Okay na? Kina. Ayaw na ko. Ayaw na. Tindakan lang yan eh. Aring bayad. Salamat noy. Sige. Na. Ano dito? Nakita na sa dito. Bulong, magtambal ko. Basta sakit na mo. Sige ko, skiri. Sige rin. Aday kang tiktok. Dili, sakit ako ni. Sakit. Masig aday kang tiktok ka. Nabuang ra ka. Dili. Wala. Pungko. Ba't mo putol akong bangko? Ini lang. Padol. Dire. Ay naglingkod. Pungko na lang, tindog. Takilid dire. Burukada. Ayo na. Sige, magkidik-kiding ni. Burukada. Ayo na. Burukada. Ayo na. Sige, magkidik-kiding ni.
Aw. Wala. Kini. Kini. Sana? Basta. Ano man? Salamat, ayun ako. Ayun na ka? Dili na ko. Anak na gamna ko. Sige. Basta ang sakit. Uy, na lang. Relax. Nung gagawin, ano? Dugay kayo nga. Alat sa. Bersih ka. Wah, aja mo kanayo. Dali na siya. Unta ko ni mananong. Ini, tunla. Ayun lang. Tunla. Ini, tunla. Ayun na ka? Ayun na ka? Ayun na ka? Asa na ka? Ayun na ka? Hindi. Dili ka nakita? Dili. Dali lang tambalan na dong. Bersih ka. Wala pa kita, wala pa. Sila na. Wala. Bersih ka. Wala pa kita, wala pa. Sila na. Wala. Tanggol siya. Dali mo tambalan ni. Kinikita ka ne? Wala. Ini ko itoslok na ko kakita ka dili. Tulong sa ko gyud. Saan? Butang na dia. Zero taro. Wata in sa piso. Pero okay lang siya. Nakabulig pug ko. Ikaw, himusa ang mga gamit nato kay humana ang kuan ang napabulong ra kana pangwana tanan ha. Himusa nimo na. Ako mulakaw na pug ko kay wala na ko bulungan. Tumpok tanan. Payo, magubak pa. Ulit ako. Likod na ko. Salamat kinakapahulay ko. Mga idol sa tanan. Pero sa piso ako nakadawa. Grabe na pabulong sa ako gyud. Saan? Buta na dia. Zero taro. Wata income sa piso. Pero okay na lang to kay nakabulig pug ko. Ay, sige, okay na.